So for today's video, I'll teach you how to run a lead flasher using 555 IC through thinker card. So let's go! So start na atong bandicam. So ang atong unang ibutang is small breadboard. So click na to. Yan, kay lag passer. Okay, gawas na. So sunod is battery. So ang battery kay ka-contain siya og 1.5 voltage. So kailangan na to is 6 voltage. So 4 ka battery atong ibutang para ma 6 voltage. Then the lead, sara ka lead, then resistor, tulo atong ibutangan ay ka resistor para kay may kailangan. And then the capacitor, then polarize, and then voltmeter, then sa na ang importante is 555. Yun, ang resistance anay kay 100. So ibutang nga 100 ana. Dayon diri sa polarize is 10 atong ibutang 10. Then 10 po dire 10. And then sa capacitor is ang capacitance is 0.1. So atong usbon UF na to, UF. And then sa resistor 1 atong 4.7. So di na nato butangan kay usara man atong kailangan butangan. So muna na. So ato na ipamutang. So watch.
So nakunik na to tanan, so atong i-start. Okay, min siga min kiplat siya. So ato sang i-stop. Ay ato usbol atong mga wire. Uy, naunsa man. Para manindot siya, para maklaro kung asa na connect yun siya, sir. Atong ipang usab ang mga wire. So kani dia repeat na, and then na bunto na dayon karipod atong na karindot kani para klaro kayo ba, para klaro kayo nimo, sir. Atong pokuspon para na po siya color ba, di ra mag green tanan nya dari sinsya kay sir kay way camera ning bandikam gud kuha man screen record ba. So ako nang ginani, sir, kani tungtangan kani na sir ako rin siyang street pita da, sir, kay nang street na ako rin siya kay kapoy na kayo iliko-liko pa may nang street yun dito sa point yun ba, di na masti magliko-liko pa kares mo na kana dari po connected naman sila parihan na to color para mo yun na siya nga wire ba, dira di na kaniya to na kana indot ba, klaro kayo karipod atong usapon kay urag hindi maklaro gid ba, asa gipamutang asa nakakunik ba atong na area na to na kani area na to kay sumpay ra man sila. Dayon
So okay na sir, ming kiplat na to. So ato sa mouse na atong i-blow kay nindot kayo na. So okay, siga na si sir ming kiplat. So ato sang pabuton siya nga mo 1 minute kay muna imong gi-require na mo. So sakto kay sir. So tanawa lang, paabuta magpatukar sa ta.